Kung gusto data mo lampo sa atong mga tinguha, naday unom ka mga butang nga angay nato nga matngunan. Unang-una, mao ang pagkugi. Di ta mo tuuan ng swerte-swerte. Di ta mo tuuan ng buinas-buinas. Tuuhan nato ang kakugi. Wa pagid kuno'y taong makugihon nga napalpat. Ang ikaduha, mao ang pagpailog. Kumuwad-an tas pailog, pilde gid ta sa atong pagpakigbisog niining kinabuhia. Pailog lang ta, ila paron. Ugma, ila gihapon. Pero pailog lang kita kay likod sa atong pagkugi. Mahuptan man nato sa atong mga kamot ang tiunay nga kalampusan. Ang ikatulo mao ang sakripisyo. Kung dili ta magsakripisyo para makamot ang atong gusto, mawad-an og bili ang atong gusto. Kung na kay gitinguha, sakripisyo Ayaw, kuha nga ingon-ingon lang kasayon. Kay ang bili sa atong gitinguha, mao man ang sakripisyo. Ang ikaupat mao ang pagkamakanunayon. Ang pagkamakanunayon, maoy nakapahimo natong hanas sa mga butang nga atong gihimo, nga maoy mutuklod ka nato sa pagbuhat sa labing nindot pang mga butang. Magmakanunayon ta sa atong pagkugi, magmakanunayon ta sa atong pailob, ug magmakanunayon ta sa atong pagsakripisyo. Ang ikalima, mao ang disiplina. Ang kadasig makapaaghat kanato sa pagpadayon apan ang disiplina makapalambo kanato. Di ta magpasagad sa mga butang nga makadaot kanato. Ang ikauno mao ang pagsalig sa kaugalingon. Ang pagsalig sa kaugalingon dili sama sa imong pagtuo nga ganahan lagi sila nako. Ang pagsalig sa kaugalingon kay okay ra ko kung di sila ganahan nako.